Sakyanan minasan. Naguan ako din sa Japan ba? Uy! Naabot na minasan. Sa itong kakugay sa abroad minasan ba? Nakapalit yung tag kutsi din sa Japan. Toyota Prius minasan. Wala ni Spinas lagi. So karon ako kabalik og vlog minasan na tungod kay namatay lagi ang kababata. Rest in peace Staff Sergeant Silna Joy Di Padua og kondolin sa iyang pamilya. Kay Nasil, kay Tatay Pading, kay Nanay Silvania og sa iyang bana. So mugawas na minasan. Sakyanan minasan. Naguan ako din sa Japan ba? So, abanti ta minasan, balik ta sa Nagoya Castle. Ikaduhang balik na to sa Nagoya Castle. Ay, arigatou gozaimashita. Hoy. Ohayo gozaimasu minasan. Sakura viewing minasan. Ang among kauban minasan sa Parigador. Si Idsil. Og kinakusgan mo minasan, tagiya sakyanan. Si Madam Hani. Regular sa kuan minasan sa among company. So, dugay na diri sa Japan minasan. 10 years. Taga saan ka nga? Bacolod. Bacolod, Hilongga ni. Hilongga. Ito naman minasan, si Lisa, regular din sa company. Ang duha, Regular. trabaho po anak ni Ma'am Hani, si Sakura. Sakura, si Miho. Ito yung ito yung sinsi namin. Grabe, ang galing maghunggo. Mga descendants minasan. Nahiya si Miho. Anak ito ni Hani. Ito yung mama niya. Ito yung mama niya. Ang liit. So, dahil tao minasan. Yan yung kwento ng Kakalingana. Noong unang panahon, hindi pa uso ang bigas. Kinakain ng tao. Bubon ng kaya. Bunto. Doon na yun may minasan. Taas kayo magipila. Nay mga carp minasan. Nisaka sa pools. Isa rin ni survive. Karon minasan nakagain siya full power minasan, nahimo siyang dragon. So Chinese mythology sa minasan. Mo na power ni Kaido dira gibasehan ni Ichiro Oda. Nara minasan no. Carp sa One Piece nga anime minasan. Sakura minasan. Daghan juga siya tao minasan. May mga pagkaon nakahilira. Mili tago si minasan. So order ta ni kani isa o kani isa. Tanan nang order ta minasan. Ngaya ta cluster dito. Ako order minasan ba abi og sausage siya. Nara minasan oh. Kanon ba ning sulod minasan? Pandamay pero lami siya. Gipalibutan sa bacon. Namiya eh. Mana tagsima minasan. Wala ba ita minasan ba na stage performance minasan no? Narao. Nakakimuno, gwapo kita na ng kimuno nila. Iulan man minasan oy. Baturang luya ko. Pas kondisyon. Orang kasil oh. Para pasilong sa ano. Monster tira minsan. I see a monster. Luya ang latawa. Dibaskob ko. Kamon, pamili Chris ta siya. Nang kasilo, ato sulod pero ulan manggod. Mga souvenir minasan no. 200 lang. Shuriken. Ba't mas mahal ko? Katana. Pati nga dyan, ano? Kunay. Ano minasan? Mag-jeans binyon lang mi minasan, ulan manggod, nagbalon manggod mi. Picnic man ta mi tirada ba. Sakura bisag asa, sakura.
minasan no. So nag-decide yung minasan nga manguli na mo transfer mig location sa Tokugawa Museum. Tibay po dito. So nang mga sakura minasan lain-lain sa klase. Kani si minasan bitay yang sanga pink ug color. Ay dili pare. Dali pare. Kani minasan dili kini siya puti minasan ug color. Mo ni siya pinaka-common jud nga klase. Kani. So mo ni minasan ang bitay. Ako pare bitay. Bitay og sanga, pink ni color. Naguya Castle. Naguya Castle. So, pabalik kami minasan kay ulan. Pabalik kami sa Skyanan. Minasan no, kabalo mi nga ulan siya. Pero prior pa man gud minasan nag-set na mig schedule nga maisa ra mi tanan og rest day ba. Salamat kay minasan. Since binyo na po minasan. Sulod na po minasan. Ang sumpay ani.